Hoy, good morning mga guys. Muna akong for this video karon mga guys. Sana mga guys unsa ni akong gitrabaho. Unsa ko. Sabi ninyo mga guys, di lalim ng trabaho. Nasa bukid. Mukha ba mga guys ang trabaho nagkumpuni ko sa akong dike. Sa akong basak. Kung ipahabog ang simento, kaya rin maka tigom kong tubig. Nakinahanglan akong humay tubig. Buyag, perte ang humay. Kaya ka mo mga guys, panundog mo na ho. Hindi mo magbasak. Karong na may kanon. Ani mo pohon. Ako, kugit ko. Napit pa boton. Ah? Nang klaro, ha? Ada pa ko regalo mga guys. Ikan sa Tahibo Herbal Oil. Wati. Wati. Kani mga guys, kailan mo din unsa ni? Kailan mo din Diyan sila miyuta akong nakitaan, gitawag di Gwati. Oh. Uli na sa yuta. Makagaba ka na. Oh. Ilalim yung taon mga guys, maghimog basak. Pati atong itlog panington. Si Alibangbang nga dili pa kita. Ang iyang tingog akong nadunggan. Sa mga guys, sundog ako nito mga guys. Himog puplog basak. Himog doha-doha himog basak kay ano na may basak makatano mong humay. Ang ilop agang basak para makakaog tubig. Kay mulanip na rong sunod adlaw. Sa ganito pag hanggang mo mga guys kini basak pud ni. Apa ning gisug nang basak. Nagagali ko sobrang tagod ang kita ano ba? Pa. Kay sayag tagod looy. Itanom kay looy tagod. Sa kamang mga guys ay magduha-duha himog basak kay aron makakaon mong humay. Dili ta magpalit sa tindahan. Kaya abin mo tindahan mo budo ngadto na tapadong. Mingon uy nanas. Daniel padong na nagdanag sudlag bugas. Katawag ka tindahan. Kaminos mo na taga tindahan nato. Kumatay basak. Kaminos anda kumatay basak. Turgo na tay basak. Og kung ko na to mga guys. Dito siya maka pataas ng presyo.
Kinahanglang taon ay basak. Ako nagbasak-basak ko. Diba? Si probinsya nung manginhasay gani ng basak. Nga manginhas pa ni, wala ko makontento sa manginhas. Nagbasak po ko. Inoklogi mga guys. Sa probinsya nung manginhasay ng basak manggali. Nga manginhas man ta ni. Mukha ko makontento sa nginhas. Nginhas ha, nagbasak ko mga guys. Nagbasak ko mga guys. Kanang mga tao dihan mo pa yung mga basak, lapag basak na mo. Samtang na pa iuwan. Basak kali mo guanay uwan, mura ka mo kuan. Maja pa ninyo taos buwan. Ito na pa uwan basak. Oh, diba? Diba? Ayaw magtinapulan kay ni taong tapuan. Way hinangdan. Mahatag nimo ko sa kasalmon. Kani kung wasak-basak naran na ulak ang kubo. Taka kung kubo to. Ulak kong basak. Tuyo din ako kay rong magkanin ako po hindi ko mga tug basak nga lain. Kusok kong basak maghagdaw. Siya ning mamidta kay puro hantas nag-ija. Diba? Inood na akong gisulti. Diva, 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 diva. Kasi kung basak-basak mga guys, trabaho, mara kong bakho, nagngalkal sa yuta. Minutes. 9 minutes na. Mo ni si probinsya ng manginhasay, kita na mo na ho. Kita na mo. Kita na mo, ha. Mo ni probinsya ng manginhasay, gwapo.